3, 2, 1. Ayan, welcome back to the second set pang nasi. O, puta kayo, pero away. Nalpas pila na nga, nag-away kayo. Sumay Madinsa. Madinsa Kasi sa Ilocano. Kasi aya. Nung makipalanit. Malpas mga. Malpas mangan. Ram. Ram. Ada pa awit ram. Tingnan dyan ko na dyan lakay. Agpapakyaw ko na ni Kuya Ruben. Tay. Titarong, jebila siskin order na ida. Huwag tataga-ordaneta. On. Aging gara tatata pa ilabibit ko nga tarong uncle. Kaya mau. Aywan. Kaya mangkal. Apa niya ada titiwati dita? Ada tarong kot tau. Agari ka. Orang awan. Kesan saya tarong ko. Tamo yung babae ka. Ada tarong ko. Apa nagdakkel man ata tarong? O, diba? Angkal, may katagkitaan. May kato. Iparawas man. Ramas mo, nagpe-peso na dati. Ay, nato diya pagpakyaw. Nakal Ruben, ada birthday. Angkal, right na, man diya tarong ito niya. Right now. Right now. Ano naman nagtarong ka malangkal? Right now. Natitug ka to. Sige, bilig-bilidan na to. Oh. Kasta titarong nulungan lami na malalami si panawan. Tumangkal. Tumangkal. Kita siya mamang kautroid. Sige, aja. Oh. Ay na, mo. Ay na. Ay na. Ay pinagkalawa to, yung tarong. Visit. Kilaw. May apay dati yung matigit iwan ah. Kinaganingin. Madinato. O din sa balit ingiwan na dati igit. Kugitan na ka talaga to. Kugitan na. Kukibag gano'n, di pinagkugitan dito igay. Apay kinlumat at ang tarong. Kasi titarong nga gagatangan niya kan. Haan. Kilaw. Nga nga. Haan, reject ata nung kasta. Natarong mo nga eh. Astoy tayo ng reject. Ang reject ka Ay na, natira dati nga tarong. Kasi tayo ng reject. Ride. Oh. Inyangay mo ti paboritong nga luto ti tarong. Ay na, ti paborito tiluto tarong. Intuno. Ito, dapat tayo ito no. Ay na, kami no ituno mata. Nung umisit ata nga tarungan. Ay na. Luka isa mata nga tarong. Luka isam. Nung nalawag isa mon. Ay na, pagkapagkalam. Pagkapagkalam. Bon, pagkapagkalam. O, na napagkapagkalmon. Ay na, idumudo mo na. Pangidumudan na. Idumudong. Tay. Ay di magbaga na ang dililya. Nya. Idumudong mo ti pita. Ay bagoong. Sakot ti paborito nga Ay na luto ti paborito ti ni luto ti tarong. Ilambong. Ilambong apaya. May samol mo. Oh. Iluwam. Samol mo. Iluwam. Apay takas jay ti hana kasi ti mga ti tarong nga ilambong. Hoy, nangina tata ti per kilo ti kaktarong. Kininuto mga kanon. Ay iniluto mo. Ay, anek mo, may pagkat na di ba? Sino? Ay, Ay na, wala dati bakit no naka-lipstick pie. Dikot. Haan, Nangan. mabalin pie. Wow! Nagmay ka tanak, ay bro na si ka. Well. Tatakantaan tayo di request ni Uncle Gataro. Hindi na may si ka tagigil mo, ino siya, kasi kararayok mo siya ka. Ay no, Tilatan sa paisaw. no siya kata, delikado. Uri ka ta. Ore ka, makikita ta. Talo kaming girdle ko. Makikita ta. Makikita na tan. Uri ka. Makikita na yung ruangan ti langit. Uri ka kita ta, di na mo mahala. Uri ka. Sabay. Ay na, marmaraan na ako. Sabay, nalipata ng shade. Pero sa... Pero sa mga... Sige. Datang. Sa bali ni tangar na. Ay na. Mabalin na tan. Iba ba manarap? Panalpa ka. Ay, anak! Hindi natin nagan. Kinagaan na! Kinagaan na ba? Ako nagraho mo tatanga tilapia. Pangutang! Kinagaan na! Kumagat. Naguray ka, nabayag kami ng nasarakan tarong na. Ay na. Makikita na ba yan? Guray makita ka na. Nangutang. Sa balay. Angkol. Angkol. Ayan. Ito yung request na nga tarong. Ano ka? Iba lang Ano kayo? Nakabasol kayo. May sarap pasaw. Pasok. May nagkakit mo lang sila. Mamaya na. Ay, wasi. Ako yan. Nagmaya tayo tayo sa. Kamaya may dupot-dupol. Amat. Ako yan. Amat. Damago pinigay.
Oray Oray ka man. Patas Oh, mo. Celia. Patas mo. Ay dati ko mo kasano mo ti pinagpangan mo ti tarong. Hanggang sa sida ti tarongan, amaya. Naumangan. Nauman. Apay din kayo mga titarungan, ka naginas. Apay di mo kay kano mga titarungan. Apay ya. Apay garta ng asawa ka nga ay. Supay ah. Ay sa bali yan yung tarong magpagamman. Tarong na tumanggan na. Oh. Iti taman na eh. Agdamagak pa dito. Agdamag ka man dita. Atin na yung ngalakay namang mga tis supas. Supas na taros daw. Pinapaitan. Ay, pinapaitan. Sosyal. O sige, ngal. Buyabo nga, buyabo. Ay nakurang lang tin na po yan. Ay, right. Oh. Damagang kinyak na niya klase nga tarong datoy. Anya. Ah, No atang alakay. oh. Anya nga klase nga tarong, ata niyarig piti tarong. Good kulatong. Apay na good pula. Apay na good kulatong. Adi good nga inigus. Di ba balin nga sa puto iti bulang lang. Ah, dali nagla ko. Adi nga panda putut-putut. Putut-pututan. Ato iti good kulatong. Nyanakan mo kuya. Richard. Tigtigar mo tasong mo. Nang kalang pinapaitan ng tigar-gar song mo. Kagmanti-mantika ko na. At ano, delikado pa kayo mamang bay black cat tabagi ka. Apay siya kami awanti kas Jamie. Manong ni Richard? 53. 5. Apay talag panunod ka pa eh. Mabalinda ka na yaban yun eh, tasalaan ka lang tisarong. May ka? Ay, kasi yung lalaki. May katingin! Ingin, may katoy. May katoy! Laman tiltilitan! Laman napilutan! Naisog na man. Medyo na sadsadya natin basay. Ay, paparangan! Ikatan na kalaging kalugong na. Ay, Isuplat ko tingnan mo yung kropo kanya mo. right out! Ingin! Oh, pakilala ka kabalasang may datoy. Awan pulos nga atigtag nga makitang kinyana. Kay Paisaw. Kay Kunam. Apay Kunam. Apay. Nakapalikod, jatid ka. Kaya mo marinaan o kautob. Ay, pakilala ka niya. Sige. Richard na mo na. Richard ni Ingen. Antikol nga ingin. Ingen ni Richard. Antikol nga Kiss, ingin. kiss, kiss, Kis kiss. na karupam jakpay-katek sama. At asawa ni Richard. Adal, tata, sala tayo. Well. Ang sala tayo tata. Inya tayo sala tayo tata. Balsa. Balse. Amom ti sumalat ti balse. Amuna ta. Balsig to kaya muna. Sige, balse. Tata. Umuna nga. Isalam ni Auntie Soleng. Well, alay sikotom ng ti suleng. Sige tanak, sige tanak. Ikaw lang ti siko na. Awanan ti tarong ko. Awan ti tarong ng kamatanagan. Sige tanak. Bildak kadatan. Alay ka lang ti siko na. Kasla. Ako rin nga ano bang mga isyo? Amoy depal. Nalakala ka masiksiko ng ti suleng. Nalipatan ng pante. Ay, sige. Sige, sige tanak. Ganang. Kuray ka ba ta? Nagtangkong mo, di pa nagsiko na sila. Siya ama, tayo. Hoy, apay kita tingnan. Yung mga sumag. Yakay. Di ta abaga. Kita, sige. Tata. Among tagbalsay. Amo na basay. Kasanaw. Pakasjay. Kaya mo unay Kasjay. Dali ni, may snow. Kasanaw. Sige, ay kinot mo kami. 1, 2, 3, go. Pakasjay. Kasama mo. Pakasjay. Ay! Napan na. Tumaparo ba ako na? Mapapara! Ay, Tagalog ka. Tagalog ka na. Tagalog. Gunggo na, mga makabalos. Hindi ka makataros ng Ilocanaw. Kataros. Makataros ka, pero nagsasalita ka ng mga maluloob na Ilocanaw. Ay, malulog na. Nakinahulog! Malalalim. Maluloob daday! Mangisuro ka. Nung mo nagkatibalay niya taramidang. Mulog, maluloob. Loob. Di mo naloob. Malinakpan. Alay. Taga rito ka ba? Taga rito ka. Pero nagsasalita ka ng Ilocano. Basit Basit lang. lang. Sige, Garod. Sino ito mo na kasikitan na? Sikatin mo una. Santo siya. Siyak pa eh. Kastay. Nala! Nagapuramot tan. Ali, sikotom. Jibil. Jibildat pa eh, bago jukul. Ay, gawin Jima. Hoy, ingay, nagdakul-ima na si kanina naglulokopag. Pangulan na karuta ka. Ingay, kita pa. Sige
Ang ano? Ay, saos, no, pulpul na dati tinak, maltuta na. Adag daw ba? Naman. Nagatindog niya, ante tayo susukatan naman. Oh, ang utong. Ang pinapaitan. Sige. Ano to yan? Go. Sige. Ating kansyon, itong kantang ito ay para sa mga gwapong lalaki. Gwapo ka ba? Konti. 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 Buti alam mo. Napinpintas tinalawlawagan. Hindi gwapo ka talaga, kamukha mo si Aga. Aga mulak! Aan? Aga tun mulak! Sino nga aga? Aga ala baka. Ay, animal ka! Sige, hawakan sige. mo na yung sikat ng tisuling ganyan. Magbalsi tayo ngayon. Waltz, maestro, paso. Nagmayanan, orang nilang pitpipitpingan tisikat ko ha. Umalo di ka man, Richard. Ipalo di mo man, nanaisang nga madam. Ang paramin man, kanli mo may nakapalan. Makaamo tayo rin na, tayo padakabalasa. Dito iba, dito eh. Tama dyan, Richard. Pag sinablatan na katuyaw, Isikat ko mata, umapala mo. may alis talipuspos ng Ako Richard. ay, ang aguyok-guyok doon, talagang, ay na, pinakul na. Oh, ate nga na kay tigur-gur nga tigur-gur. Tigurger nga tigurger. Ay na. Pasmado. Patingiwa na mo, pasmado. Alay, Sige. dahil tatakdar mo, ay niya na nagtaer. Nagtaer ka, Richard, nakapapangarbaro ko. Arapa na kati, sa sino manasabong, may gapot na lugading. Nakuha mo ka, Richard. No! Nakuha mo ka, Richard, agat lugit ka mo. Pasa! Umisip ka man, di mo ka't ipakita. Pasa! Nakuha mo ka, Richard, kumigbat ka man. Pasa! Itanyaw mo man, kanaamo haro ka. Pasa! Ang gadi, hindi ka makita. Hindi ka makita, mas na ay tiring na pasa. Alali mo penti, lulong ko kay mura. Pasa! Pasa! Ikat ka sa salita. Nag-isundan, nabanlok siya. Uray, pitugong siguro dati, nakangiit lang ta. Taang papada. Wala na magamin niya. Kasla magbabating. Napapada, naduy-duyaw ng ibig mo. Mga lilo, ang kepake-pati puso. Mariribukan pa'y unay tinakin ko. Noin doon kano, maglamutay tignay ko. Pasa! Nakuha mo ka na Richard, pumalubik ka man. Umisip ka man, di mo ka't ipaida. Pasa! Nakuha mo ka na Richard, humigmat ka man. Pasa! Italyaw mo man. Agreklamo suling. Maulaw at dito. Si kami, taptay kami pa ilang maulaw king ka. Apay bot, Na? sa bali payod na. Atay, matiti pala yupoy ti angin na. Makapirtis talon at tatayot mo, animal ka. Ngayon, last para makaupo ka na at matuloy mo yung kinakain mong pinapaitan. Ngayon, tumingin ka muna sa akin. Tapos, Pag kumanta ko ng Italyaw mo man, pag narinig mo yung kantang yon, tumingin ka kay Ingin. slow motion parang Mr. Pogi pag ano no. Oh, ganun. Galaw! Dapat, isang kagakpan nga talyaw mo, ha? Para ma-inlove sa'yo si Ingin. Wow. Ay, ano yan? Italyaw! Awa, sandali! Muray, excited. Sandali, ayusin mo muna yung tsura mo. Ganyan. Kasi yung parang ano talyaw ni Piolo Pascual. Di kasla maudi mga talyaw mo, kasla.
Agi Italyaw ni Aga. Aga, ay nga nga aga. Agat tatakte. Ay talyaw mo man. Aguray, islumusong kunak, nagsikil ka mal. Pag ganun oh. Down! Mr. Pugay. Italyaw mo man. Wah! Napako! Makamamling ka mula aga mo! Taburangan nga rupa. Ay, tulog pa. Palakpakan tayo man apo ni Kuya Richard. Agori ka tadi final pass. Tatay Kuya Richard, sinundo na ka ijay. Tatay tulod na kamot lang. Wow. Kunting katahimikan lang po. Pamadayaw kini Kuya Richard. Tay tulod men. Dali di ba kaya't apo nga makipagtulod? Ijay na ilaang likod. Kaya Richard, naman ilaw ka man kanyami at pagpataginip ka lang Tama nagbukbutang kami. Wow. Amin yung kasapulam, ipauit may, at ati ulos, bidyas, ano di kaglamay. Ang kamadalagan, katinawon nga palagi pandakan. Kung adaing karga, nga barya kabulsan, kay bagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro. Nagananat ka, kung sapay ko ma, tamakadanon ka dyan ay karyam. Kung sabay lang kuma, panay na kami nga taribabayan, Kuya Richard, tatatan itulod na ka. Lisyan nyo apo, tadakos nga may saging. Ijay nga umuluanan, tayo dito pagbitakan ti inig. Alay. Saan ka man, Ay, untog! Ayan, nakayakan na kayo. ay, nagsumamat. Nakatulog ito kabagyang nga sumabaton. Alright, nagsubli kami manandang na masigingin na po. Nag-perform pa apo, The Roy Pop, kini Lucille. Ayan, tumawag kami man apo, tipalakpakyot, ano, tas Matulturugan kami. Matulturugan kami mga kaya. Nang kaya po, kang awit na kakadwa tayo paging gana, 9:30.